Indot dyan yung kuhan ba yung ligo tag dagat ba? May mga barilis kilid ba? Guys, may barilis good ya, George? Dah, barilis gyud ay. Dia asman. Tara. Sumitirada na, kapuluto na, Nah, katihon. sa man alimuhon. Buang. Ato nang pukuton oy. Kanang kuan, kanang net. Oh, nit na. Oh, tara yung barilis. Yung gi-request. Yung biskutan Ria. Tibaya po ni dali ara po na kuha ng mga barilis di ay. Barilis ni Bro Marlin. Oh, ning bulagaw gay nga barilis. Makitaan. Lami kayo eh. Tay, murag nalipat dyan si Miggy Georgeson ba? Bartag Tang ni bata ay. ka. Masa ni George? Pas ka. Pas ka nga kalami ane, yatay. Di sunsun ako tago ready juk. Kita magyapon akong tiyan. Ni. Impas dito sila tanan dere. Wah, ani mga maldito gini mga bata. Okay naka lami makig mga pulutan. Barilis man. Impas gini sa ko tuba pa gyud. Kaya Shot lay. Ano man? Kahuwat. Pupulutan dia. Lutan mo. Suluwa kay ikaw may nagkuhan. Baso bi. Ayan eh. Paano may sulugi ka na ba, son? Nah, kamu radia. Nag-iatay ba kayo? Wan na jatot dia. Ay, jatot rin iatay ni. Siyempre na yun. Sige ka ko ano. Dali. Manisol. Taud na. Taud. Hangin kayo, no? Ano na may hangin, George? Wan nilay. Saan man iwan maligay sulod. Tulira naman ito na ako. Nah, unsam dahil ng buo na sulod. Lipat siguro ko. Siguro yung nag-inom-inom aning giatay ni. Sino? Ano mag... Kapahal na yung tuba. Dala pang pulutan. Uroy na uwaw ning tawanan eh.